welcome sa channel si Flora May Buholanan ni. Karon guys, para sa atong video karon, manghatag ta karon sa mga tao dari sa bukid. Ning sud mis bukid nga parte at lisod dari sudlen. Unsa naka-decide mi nga kwarta na lang mi manghatag kay maglisod man mi ug magdapa mi mga bagas dari, mga canned goods kay wa man mi sakjanan, motor ay man gamit. So kwarta lang mi manghatag, bahala na sila og palit ba nila og sudan or bagas ba or unsa lansang ba hinga na. Pero ginagmay ra ni og disclaimer pod guys, kining kwarta digi kani sa Flora May Buholanan supporters sa Facebook og sa YouTube. So atong pasalamatan sila giapil sa atong pag-ampo nga ang tatagaan sila madjong magpanglawas pirmi di na ma-mention tanan basta kay in general mga sponsors sa Flora May Buholanan YouTube channel og FB page. Daghang salamat kaadto ninyong tanan from the bottom of my heart. Thank you very much. But for you guys, my heart has no bottom. Bitaw karon di ako dari kay nang himasin ko og naabay bungag bijabas kaya gidi ay. Tad ko sa. Taha man pud ng kwarta kay di ko makabagaod. Hina di ko ma-stress og bit-bit, makalipong mo bit-bit og bugat. Ja, pasensya na day mo guys, wa tay upload gahapon kining di up ko gahapon. Nagpahinlo ko sang kuko kay grabe nagadjungil ara. Agahang manghinlo ay aniti mo hinlo murag mahalon tanawon duro barato ra di ay. Karon guys, ubani ko ninyo manghatag ta daari og ginagmay nga pangpalit og suwa or sudan. Kauban din ha karon guys si Undoy, very supportive boyfriend. Di na day ko na day. Very supportive fiancé. Sige kilig na pud. Kaunday gudlot og kiligon. Very supportive fiancé. Fiancé naman ni naron kay engage naman mi. Pasalamatan pud siya sa ijahang mga pagpaningkamot kay di man ni mahimo na hug akura. Salamat doy. Kare guys, una namang target sudla laman. Kani kay erang duot sa jud. Nakairo. Iro man ang tanan. Magapantag no. Unsa ning lugar no? Unsa ning lugar? Pasto ni. Pasto. Barangay ni sag sitio no. Di barang aw ko ang sitio pa ni sila. Sa barangay. Nanas sa lisid do tabulog. Sitio ni Duy ko barangay ni. Sityo ra ni. Sitio ni dan. Ginagmay ra ni no pero kinasing-kasing ni. Gika ni Flora May Buholanan supporters. Ay inong nga ni mo ni balong-balong no. Mo di ino ni ilupad nga ni. May bagto ko. Kapod ta kaandam no. Dua-dua lagi. Ang naibawaan pa to maghimong tag balong-balong og dali-dali. Kamusta mo dare? Buhay. May ra ninong pero heartily giving palit na lang magsudan. Salamat daya. Gabit jud rami kay arong naghatag malipay sila ba. Kakita sa itagaan ko. Jadi may magdugay. Dali sa amin. Salamat. Kamping ay. Pinilaging habog pud ta kuno hay ba. Sangit-sangit kuno hay pod. Aw sarto imong anong? Pablo, Og digamo. mo to guys si nung Pablo si Nang Bibi Digamo. Itong natagamay pang sudan. Ano sa amin? Kana ba kana? Op. Nandoy problema ang nairo. Nairo na ni iro kasi ang problema. Na ba kay tao? Bag-o jud ay. Tuwa na lagi. Naray sa sunan. Ayo. Ayo. Kulbaan ko na iro. Murag mga gagahang mga espiritu. Ay, hello. Ikaw ka pa dyan ni Doy? Ikaw ka pa dyan ni? Wa man sila kumadara. Awa dagi mong mama? Ano sila? Ala na may iro. Maglo ko. Dako ihatag baga may pang sudan. Ja, madlik man ko si iro mo dasdas. Ja. Hoy! Adyo ka dasdas. Palit og sudan kay nanghatag naman guys ang gobyerno bugas di Paris na piwa kay ag Paris mga sardinas man to dyan murag kuan pud hapdos pag sig sardinas ginagmay ra ni palit og sudan ha. Salamat Ingna naman gikan sa Flora May Buholanan supporters. Ah. Sige doy, salamat doy. Ako kami doy. Naluoy pag ilang bayo ikan hagsa. Lisod agdaan guys. Mawning naog ko. La. Nangurag nagtuhod, di na kamao.
Jesus, pwede nun. Wala may papa doon. Suko ka dahil. Suko ka. Oh, yan ang istoryahan. Huwag ko naman. Huwag ka pa. Pagbaan din. Di, namin hatag bagi nagmay palit ng sudaan. Ay, nanungutan akong nabag imong mama kay hantang hatag ng imong mama. Di mo nang mga tanan. Di, oy. Ah, kasi ni mga bata. Yahong bata. Ano na kay bata? Oh, hi day, udoy. Day, dara dang ay palit og sudaan nang ginagmay ra na dan pero kasing from Colorami Buhula na supporters. Ay, sa amin nagkasura sa mga. Thank you. Are nila isura. Thank you, guys. Thank you guys. Bisa ginagmay ra na dang kinasing-kasing. Nag-video may para na sila makita ang bitaw nga. Lipay magpud sila makakita sa inyong mga smiling face ugma kadawat sa ilhan kuan. Salamat guys. Ang mga rin bidarin ng pud na dirang. Tos, baba. Katong tos bungtod kato. Sige dang. Abi kog nasuko ka dang. Babaan ko. Tigbasan sa tanan ni gahat. Para sa nito dang. Salamat na. Ito ah, ito. Dara tagi. Dara tagi ka dang pud bayad. Tawag ka? Father? Father? Ito. Elisa! Naglugway dyan kabaw. Kada to ka. Yan ang hatag kwarta. Pagdali ka niya ng hatag kwarta. Yan magbata. What? Sige, ano man ako. Subugan ko niya. Ay, hatag na lamas imong lulo ka or di na imong lulo lagi. Ha? Imo ng lulo? Pangpalit sudan ha? Ah. Palulo ka. Di na may matong lulo kay tukaron. Hari sa minong. Ang sarapan mo? Subaga, mama. Kisa may tao doon boy. Ha? Ikaw? Nagkakay. Uy, gino ko. Salig ko nga na. Kahit araman dahil. Naglutaw ra. Ito na to si Zangbay guys. Ang sayo nga ni Bulong. John Richard. John Richard. John Richard. Pang artista. Imo. Sayo nga ni mo. Justin Reyes niya. Ha? Justin Reyes. Justin Ray. Grabe mga nganga. Arang kalamig na. Agang. Mani Zangbay. Manilang bay guys. Mani Zangbay. Ay kaya masunod sa tagi. Pasunod ta ni John Richard. Dilagay may mga awat dyan ha. Na may imong iro. Di na nasawas. Di ha? Di na na mama. Isa nga na na. Rio. Rio, awa ay, gawas yo. Kamusta ko yo? Dali. Ani ka matog. Asa man natugi mo mama? Ano po? Maglinyara mo. May eskwela na mo pa. Sa grado nimo. Nag-job ka sa grado nimo. Grade 3 still kana. Nasa may nga sa imong mama? Lovely. Ha? Kuan Richard. Richard mo, lagi mo nga dyan, Richard. Katong kamay, Richard Jr. Kani hatang niya mong mama ha? Ha? Adyo ba siya? Huwag kinjag mawa. Isang wala sa mong mama muli. Pero, naglugway ramas baka. Dali rato. Luha ka ning ila guys. Kay, naghamang mga bata. Pila mo ka ba? Tulo. Hatag sa mga ha, ikaw panganay. Pila edad ni mo ron? Kuan 8. Adyo, suri-suri kay mga na ha? Duha tong ang gihatag sa ila kay kuan daghang sudan mapalit na may bugas niya. Bugas ni Humay. Bugas. So, nasa kay bugas. So pang sudan na laman kuwang. Okay, sir. Pagkuan pa ni mo ha, doon wala ha. Ado ba kay kapsang eh? Uy ha, ay maglaglag kayo mong dadin mo ana. Nari magkano ko sa imong sila nagkwarta be. Daghang kay kwarta ha, daghang kwarta sa Richard oh. Grabe si Richard. Imo na eh, tirigom. Mama load. Mama,
Namalig sa load imong mama? Hala, ba sa nawad ha? Ay, na imong mama, gika ni Florami Bubulana supporters. Nang ako si Ate Florami. Ate Florami. Okay, bye-bye Dan. Amping mo ha, jumog. Bye-bye. Bye-bye, Justin. Justin Ray. Ang kagwapo ni Justin Ray. Hindi mo mapita to? Happy food! Saan na may grado ni mo dyan? Ha? Saan na may mong grado? Grade 3? Ah, grade 3 na day ka, bright. Day ka, kay walo pa ka, grade 3 naman. Kanibay ni sa imong papa. Tiyo ni mo, iksuon sa imong papa. Di sa amang kapagbagso, dyan. Ato. Nahadli ka. Ang kugawa. Sunod ang maguba po ng bahay. Nahagli ka. Hadlo ko. Hila ka. Wa man. Pero arang hadli ka ni mo. Pangsudan. Namat niya. Ha? May paggamay pang palisudan. Salamat ma'am. Salamat. Sa mga nagamigikan, yung orang bibo man mo gani. Sa sentro. Bye. Salamat. Ari sa amin, Hello, mother. Good morning. Nairo diha. Aw. May pangsudan ay. Aray ko, sa may mungan. Elsie Aboy ba po? Elsie Aboy, maraming salamat. Kuha na, pasalamati lang ang Florami Buhulan na supporters. Salamat sa Bulahanok supporters. Pera. Kari na ito, dari, te? Naana sila diha. Sige. Salamat. Kari mo, Remo. Muni ahang gipuy-an ron kay Kari. maihigda. Mori jang napuy andro naghimo-himo na lamang kagamay bay. Okay na. Basta buhi. Bye. Salamat, ma'am. Sige, salamat. Bye-bye. Ayo. Majong buntag. Habag tagbay. Day pang sudanay. Kisa may tagawa na ito. Ikaw? Kamo. Ba nag-asawa? Ari mas asawa. Daghang salamat. Pasalamat lang ta sa Florami Buhulan na supporters. Daghang salamat. Daghang salamat. Okay. Bye-bye. Ari sa me. Oh, bye-bye. Bani ko. Magluk na iro. Ayo. Dahil te, libog ko. Day. Majong mod to. Ikaw nagpudyo na ng baya? Day pang sudanay. Salamat. Hi Doy. Bye-bye. Kari kasi nagpudyo dari. Ang ugangan. Paliw kong tawag day. Dali sa kanima. Di na ko musaka kay di na ko kanaog. Kay nagpinsil ko sa ang sayal masangit na dyan yung hangbugan danin ha. May angka ko anay. Madam! Majong magto. Ay. Day pang sudanay. Ay, salamat. Kay na may bugas sa gobyerno, sudan na lang kuwang. Bye sa payan. Bye-bye. Wala nang maligid ako. Bye-bye. Ingat. Uy, agang. Day! Alisa! Day pang sudan! Hala, lo, Diyos kay. Pang sudan! Salamat. You're welcome. Bye! Ayo! Alam mo ito? Ayo! Hadlo ko na iro! Day pang sudan! La may iro! Sa bunawan ang jaga ingkibo naghangtiil. Toy, adyo pamaak toy. Sig maitag ni sanang. Pangpalit sudan, ipari sa bugas ha. May sa pa dyan. Florami, hangan. Biblia ni? Nabasag Biblia. Pero gamit pa man Tag 200 ra ni guys, kaya daghan tay matagaan, makapalit naman janig sudan. Ayo. Nama iro dihate? Iro jud. Naa maak. Dai pang sudan. Ginagmay ra ni guys pero igo-igo na ni pang sudan. Inaraman ko mulahos. Kay mahadlo kog iro. Salamat. You're welcome. Ginagmay ra pero kinasing-kasing. Bye. Ayaw. Pababaw. Pangsudan ay. Pangsudan. Ipalit na yung sudan. Ma! Aing na raman ipalit na yung sudan. Okay. Bye. Bye-bye. Hindi hapon? Nang! Asa yung juha dapit?
Ano naman? Asa ginjo dapit? Dai pang sudan. Salamat Ah. manigikan. Marami supporters Ay, salamat. sa YouTube ug Facebook. Salamat in taon Ah. ko. Ang kami giwa po mi suporta kay nawara sa total damage. Sige, salamat ma'am. Salamat. Sige, Daghan. sige. Salamat. Ares ame. Kuya, dai pang sudan. Ipalit sudan. Asas ning bijog. Ug hepon. Kubang buang jagdagan. Wa ko ka video paglata sa raman daka. Break ko kay Nataranta po ko. Ku arba jud. Kubra nga yelo. Hapit na natagak. Buang gid ka. Pag break niyo di hapit na natagak. Hapit na natagak. Pag break nimo. wa kaning break ko kay ipitan to mamaag man to. Pak, masutog maipitan. Dakuan ra ba garay. Ang dakuan ra ba jud ang timing nga jud daan. Kuan ra ba jud kubra. Kuan Philippine kubra. Para mo kakita kay ning bijogra, andali aning bijog. Gingilngigan ko sa Philippine kubra ning labang sa mga tubangan. Ang timing nga jud pag break niyo ndoy ni agi jud nga na. Ang dakuan ra ba jud wala na mabidyo kay na uhay ra mo pag unas video arang ano karatel nagdagan kay aram mo puto na dyan kaglo ka na magay tingag sumo to nakurap po siya jara gingilngigan ko sa has oy. So karon guys mapatoy tang natagaan nandiya. Sunod na po dagubay hindi na makayas lawas grabing inita. Init jud kadyo. Dira. 200 ra to guys pero dako na tug tapang nila pang sudan na yan nagadjud to. Wala magaling nang uban niya 20 pesos ra man gani nang ihatag sa politiko nga lipay na ganig makadawat ka na 101. Kato pa pang 200. Pangkuha na to. Pang gobernur na ag presyo. Sa una kadamay nang hatag 200 ang lansar o gobernador wa kinsa to? Ang mayor, Ha? ang mayor na Di ang gobernador das naging day ni hatag 200 bakit sa tong gobernador ha? kubri hapon ng gobernador day. Di apito to ni hatag gobernador. Wala ko kainan mungkin sa tong Dawat ka. gobernador ha. Di man pwede di dawaton pala magpanghatag dawaton. Pero bawal na. Pero unsaan taman nga mura magnaanad na dari nga na jay manghatag. So by the way guys, daghang salamat kadto sa atong sponsor today. Napatay hatag sunod adlaw. So salamat kadto sa mga supporters ni Flora Mibuholana sa Facebook ug sa YouTube. Bisag ginagmay ra to hadto tong gitudjong ginagmay ra rong daghay matagaan. Kaya og pasubrahan pud nimo murag basig di inja pud hinuon matunong. Ay naanja pud hinuoy ipalit sa hinuon og tanduay. Ngadyo nang sakto-sakto ra. Mazupas da Jan Richard. Wadyo pa Jan Richard. No, kay kapistorador pa. Bilib kus bata ganina sa Jan Richard pa. Ara kadjong ka kamo jud mo entertain og bisita. Ipasud pa ko nidja. Ilang bay palingkuron gani ko nidja. Walo pa edad ko no. Walo. Makalingaw bata ah. Salamat guys sa inyong suporta na guys. Daghan po tayo natabangan. Bisa ginagmay ra na nga kantidad. Ag importante daghan ag nakatilaw unja. Katong 200 sudan naman jud to. Sudan naman jud tong 200. Nana may bugas natag sa gobyerno unja gipug ana pag kinahog sardinas. Madyo laman tong 200 ug ipalit-palit og kuan baron. Manok baron. Yun na. Karning baboy baron. Di ba? So kapadid ana gid paglami kay higop og sabaw. Sa di pa ko manabilit ninyo guys, magpasalamat kong dako ni Ate Lutag Lamurusa da ring bag. Gwapo no, dako. Gwapo no, daghay masud. Bugat nagkergereg ang kamot kay sudan ni mga power bank intawag mga charger ug mga extension kay lagi kurente. Bye guys, daghang salamat sa suporta ninyo na ha. Pasensya na kaadyo kay ginagmay ra man pero dot sa kasing-kasing. Kasing-kasing jud nga gihatag sa ato ang nagaysuunan. Daghang salamat sa nag-support na ha. Kay daghantay napasmile karong adlaw ah.